Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. O karon na ni Alaing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Bahala na. Dili ko balik sa ngilit ka pangpang. Kung di na ko makitaan si Renan. Nabalak ako. Tingalik pa na utag na hitabo niya. Kapili na kayo. Mingaw na ang katupan. Maniid ko. Tingalig na aral na taguis rin sa taliwa sa katupan. Kinahanglang makitaan ko si Renan. Ayaw kung ina magkaikyas ka pa! Ang mga sao magkauban ni Caroline. Oh, nakitaan ko nila. Magpalayo ko. Mudagan ko. Mudagan ka pa yun! Hindi ka na magkaikyas. Iwan na makalaban na mo!
Ayoko na dyan kung sa maluoy mo! Ako isa ninyo! Ay! Sisagod! Dako kay sa... Uy! Tungod di mo nagkagubot mo din sa sinda. Gigamit mo imong gawang pagkaungo aron magkaunay ni. Dili ko ugo! Dili ko nautan! Ungo ka! Si Ma'am Caroline ang gidakop sa kayo sa diyang sunugon ka na mo. Kay migamit man kasi mong gahom. O karon, di ka na makaikiyas. Ni ami dagang pagkakaing giandam para nimo. Unsa? Tamo gamit kasi mong gahom, matusak-tusak kining gidana mong bagakay. Boy, ingon ninyo. Uy, Asa ko ninyo dan? Ayaw, Rinan! Wa na'y rinan nga makatabang nimo! Wa na'y rinan nga makatabang nimo kay una man namo siyang nadakpan. Nadakpan ninyo si Rinan? Oh! Una na mo nadakpan si Rinan. Busa, mag-uban mo. Og si Ma'am Carolina ang muhukom ninyo. Unsa? Dali na. Tabangi kong ninyo. bunlot ka. Tabangi. Sige na, Renan. Kauna, nga. Dili ko mukha na. Ayaw ko kong ita. Nga. Gago ka, ha? Ikaw pa getiman, ikaw pa mo arte-arte ha? Kumakinahanglan si mo katiman ako. Isa mo tagkawa ang gana ko ni mo. Ha? Sige. Ayaw pagkaon. Bahalag mamatay ka sa gutom, buanga ka. Ma'am Caroline! Pagdali, ma'am! Namin nadakpan, ma'am! Simon? Nga nung sa data mo? Ma'am! Nadakpan, ma'am! Pagdali! Malipay yung kayo ni ma'am! May nadakpan sila si Simon? Iko ninyo! Huwag ka na mahimaw! Ah! Tanawa, ma'am! Tanawa kung kinsay mo nadakpan! Ang ungo! Nakita na mo siya, ma'am. Maayo! Nakita nis. Dito siya sa bahay nila rin naman among gigo ba, ma'am? Dito na siya. Caroline! Nadakpan yun ako! Caroline, hain si Renan! Usa yung gibuhat ni Renan! Si Renan ang imong uyap? Oh, naasi sa suod sa bidiga. Nagpaabot siya niya. Og mag-uba na mo. Caroline! Panyang! Renan, kadaghan ni mong bunog. Hubag kayang ibong naong. Ikaw! Anong nakpan ka man nila? Dili pag-iinan, di ka nga dili ka mabiya sa akong gipinda ni mo. Bisa kong siya meto po. Gipahita ta ka. Nabalaka ko ni mo. Ana, ang mga ui baya. Giluod ko ninyong duha. Alam ko chiko ninyo, ha? Sa ako pang mismo nga tubangan, magparay ganay mo? Mga litsiha mo? Simon! Gapusa sila! Lumpo nga paggapos ka ng duha! Aw! Umum! Magbayad mo niyang gibuhat na mo. Sila si tatay nga ako banghod. Hain sila. Kung sa inyong gibuhat nila. Oh, dali mo, pre. Ako na itong gaing na sa Sir Felipe o sa Ma'am Esperanza nga makisulti mo nila. Dali. Magigsulti ko nila ni Sir Felipe.
Tut ka dili sa'yo ng gibuhat ni Ma'am Caroline amo. Oo, nahibaw na to sila. Ako silang gisultihan nga to amo sa amo. Gidamo ni Alma sa amo, to amo papuya. Kung nagasabot sila, busa nagpaabot ka nimo, magkisulti ka bangka. Oo. Tana. Diyan sila sa sala. Mananghid lang ko ninyo. Sir, ma'am, mudangop ko balaod ni. Mukiha ko. Tungod sa gibuhat ni Ma'am Caroline sa akong payag. Ipadakop na ko ang inyong pag-umangkon. Noy Dadoy. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood exam ako nung normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. San Paniawan Plus. Gawa ng San Marketing. Noy Dadoy. Sakit kayo yung gibuhat. Murag gikumot ang akong dughan nga nagtanaw sa akong payag nga ilang gikubaha pag-ayo. Pero, payag lang tinuod to, sir. Ma'am, pero para na mong mga kabos, bililhon ang tanan. Bisag mumuhos ka nung natagan na magbili. Busa mukiha ko. O ganong mukiha ka man. Nga amo mangyuta ka ng inyong gipuyan. O dili na mo namo sa op. Kay ni bahawa na sirinan sa katuban. Bisag inyo pangyuta, ma'am. Dugan namang nagpuyaan ng dapita. O bisag dili na may saop ninyo. Pero tao gihapon may dili may hayop. Talungon mo ninyo papahawa, dili kay abogon nga murag hayop. Noy Dadoy, nakasabot ko nimo. Kasabot ka? Pero salbahis ka ito inyong bagumangkon, sir. Mayon na sad nga dili mga sawa niya sa inanoy. Kay hayop og kinaya itong babayana. Di ko mo dawat niya nga akong magad. Atong sulbaron kini problemahan, Noy Dadoy. Di na kinahanglan mo kiha ka. Ako na mismo mo ay makigsulti ni Caroline sa iyang gibuhat. Oh, Felipe! Mong trabaho sila si Simon Siroy. 5 to sila kabuok, ang gidaan ni Ma'am Caroline. Sila mong trabaho. Ngano nag-uban-uban man sila ni Caroline? Doon sila trabaho din sa katuban. Sir, gidamat sila Ma'am Caroline, sir. Aron mo tabang o pangita ni Renan o uyab nga ungo. Tinuod ba yun nga ungog itong babae nga batignaw? Nagkaroon ng ikuyog-kuyog ni Rinan? Ambot lang, sir, pero ungo ko no, sir. Gigamit ko nung iyang gahom. Mana! Nasunog rin kay Ma'am Caroline. Ungo? Nahigugma si Rinan ug ungo. Namunta na mong ahos at tungkol din ni Rinan. Usaw mo. Ay, kompleto na ni. Ay, ka na ahos, oh. Rinan, lain kig baho. Dagan kig ahos. Ang ilang
ang ilang gilipot sa tugtungon. O karon, dili ka na makagamit sa mong pagkaungo. Daghan kay ahos nga naglibot ninyo. O gawas ana, napay daghang mga bagakay sa pultahan ining bodega. Makaluya man ko ninimo, di ba? May sulti sa tanang mga sao. Giingnan ang dili ko ungo. Mati lang kong naong. Napuno sa butoy-butoy ako naong pero dili ko naotan. Dili ko ungo. Ungo ka! Muna na ka gusto mo si Renan. Kay gigamit mo ang imong gahom sa pagkaungo. O kini, kining daghang mga paso sa kuntiil, ikaw man nakaingon ini. Ako'y napaso sa diyang sunugon ti ka. Unya, karon maingon ka nga dili ka ungo. Ayaw! Ayaw siya pasakit, Mas demonyo ka pa kay niya! Mulaban ka, ha? Sige laban! Ayaw na pati si Renan. Dagan pa siyang punog sa dahong. Ako na lang pasakiti. Ayaw si Renan. Panyaw! Ako na lang ang patihan ninyo. Buhay na lang ninyo si Renan. Pati ako. Aron di na magpaduol ako si Renan. Huwag madayon ang inyong kasal. Mao ba? Ha, gusto kang ikaw lang ang akong patyo? Ayaw! Dili si Panyaw hinungdan ganong dili ko magpagkasal nimo. Ang rason, kay bisag kamay. Huwag kay gusto ni mo, Caroline. Kung di inyong patyon si Panyaw, patyan na ko. Kaya dili kami tabong mahigugma ko nimo. Mas mahigugma ko ug bati og naong kaysa mahigugma ko nimo. Di ay sige pag-unong mo. Gusto mong mamatay? Pwes matuman ang inyong kipangayo. Magdungan mo kamatay! Uy, Sir! ano ba? Gusto may balita? Gusto may balita? Ikaw ba ni ko mga saop, sir? Doon ay matiktan dito sa karang budiga sa utlanas katubhan. Ha? Gusto ba ilan na matikdan? Doon ako ni mga tao dito, sir. Tingali sila katos Ma'am Caroline, sir. Mao ba? Sige. Paandama ang ubanta mga saop. Puyog mo na ako, ha? At doon ta ang karaang budiga. Pagdali mo! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka na to sa maayo kabubuton sa said marketing.